Sa Ebanghelyo karon nagsulti si Jesus og mga pulong nga dili kaayo sayon paminawon. No? Kung gikasilagan kamo sa kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. If the world hates you, remember that the world first has hated me. Karon aniya kita sa Pasko sa pagkabanhaw, kasagaran atong gi-highlight ang kalipay, ang kadaugan, ang pagkabanhaw. Apan karon gipahinumduman usab kita ni Jesus nga ang pagkabanhaw dili nagpasabot nga mawala na ang krus. Ang pagkabanhaw nagahatag kini kanato og kusog aron sa pagpas-an nato sa krus matag adlaw. Kung makita nato sa atong simbahan ang usag gyud nga naa sa tunga o sentro niini mao ang krus. Nga ang pagsunod kang Kristo maanindot apan dili kanunay komportable. Usahay sayop ang pagsabot sa uban kanato tungod sa atong pagtuo. Usahay ang pagpili sa pagkamatinud-anon, pagkamaluluyon, kaputli, pagkamapasayloon ug pag-alagad, magpakita nga lahi ta sa uban. Usahay gani biay-biayan pata og isalikway sa uban tungod sa atong pagtuo kang Kristo. Apan miingon si Jesus kanato karon sa Ebanghelyo, tungod kay dili na kamo iya sa kalibutan, gidumtan kamo sa kalibutan. Because you do not belong to the world hates you. Ug unsa may buot nga gipasabot niini? Nagpasabot kini ang atong mga prinsipyo dili na nahauyon sa kalibutan. Ang atong kinabuhi ug buhat iyahan na kang Kristo. Ilabi na diha sa bunyag nga atong nadawat. O kini mga pulunga nga gisulti sa atong Ginoo dili kini aron hadlokon taniya no nga kamo no dili magustuhan sa kalibutan. Apan gisulti niya kini aron andamon sila nga mga tinun-an niya. Aron lig-unon sila. Kay ang tinud-anay nga kinabuhing Kristohanon dili mahitungod sa pagdawat sa tanan kanato. Kini mahitungod sa pagkamatinumanon ngadto sa nagtawag kanato nga mao ang Ginoo. Ug mao kini nadunggan sa unang pagbasa. Dito makita nato kung unsa ang pagsunod, pagkadisipulo sa kinabuhi ni Pablo ug sa mga kauban. Gusto ni San Pablo nga mopadayon sa misyon, mobiyahe sa lain-lain nga mga lugar. Na sila mga plano. Apan gipugnan sila sa Espiritu Santo sa pag-adto sa pipilakpak nga mga lugar. Ug imbis nga ipugos nila ang ilang kaugalingong mga plano, naminaw sila sa Ginoo. Nausab ang direksyon sa misyon dili tungod sa kabubuton ni San Pablo, kundi sumala sa kabubuton sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Pasko sa pagkabanhaw, ang nabanhaw nga Kristo, padayon ay gihapon nga nagmando sa iyang simbahan. Ang balang Espiritu Santo, padayon gihapon nga nagiya kanato nga iyang katawhan. So mga igsuon ko diha ni Kristo, isip mga tinun-an sa nabanhaw nga Ginoo, dili kita gitawag aron magsaksi sa kangit-ngit. Kitang tanan gitawag aron sa pagsukol sa kangit-ngit ug dad-on ang kahayag ngadto sa kalibutan. Ang Pasko sa pagkabanhaw nagpahinumdum kanato nga ang kangit-ngit dili gayud mapildi, no, dili gayud makapildi sa kahayag nga gikan sa pagkabanhaw ni Kristo. Ug ato kanang makita, no, pinaagi ni Pascal Candol nga naa sa tong atubangan nga kanunay nga nagsiga sa kahayag. Si Kristo nabanhaw. O tungod kay buhi siya, magpabilin usab unta kita nga matinumanon, maisugon ug puno sa paglaom. Amen.